So kabantay ka ana kay ganahan buhaton pero wala lang gyud na dayon tungod kay negative kay mga tao. So mao na 'tong istoryahan karon na episode. Hi, this is Owen, and this is Emoha Podcast. So there's a good story about this negativity, no, and then sa dili ta magsugod atong paminawan kung kinsa 'tong mga sponsors. So naa siya ka salesman and then nagpatupi siya sa iyang suki na barbero and then kabalo na ka basta magpatupi ka and then naa gyud mga chika-chika, no. So naka-share siya sa iyang barbero na moadto siya Italy the next week. So ang barbero nangutana, "Ngano man kag Italy? Unsa may naa dito?" So unsa man eroplano imong sakyan? Then nagaw niya ng salesman na, "Yeah, mo ni siyang eroplano akong sakyan, blah blah blah." And then niana pa gyud ang barbero na, "Ha? Sa tanan pa gyud nga mga eroplano imong gi-book. Kana pa gyud nga eroplano? Dili man na siya safe, bati man kana siya. I mean, iha pa yung serbisyo, bati pa gyud kini iyang serbisyo." So karon negative kay ang barbero and then kaingon siguro pud ang salesman ba na, "Ay bati day no." So ang salesman mog nabati ang iyahang feeling and then niana pa gyud ang barbero na, "Magunsa man day dito sa Italy?" So niana ang salesman na, "Yeah, mamaligya ako dito and then ako yung mga merchandise and ako yung mga products and ako yung mga trainings and all." And then niana pa gyud ang barbero na, "Sa tanan pa gyud nga Italian pa gyud mo baligyaan nga kanang mga Italian is istorya may maayo na nila. Puro na sila istorya mahumot na limong oras ana and then wala pa jud kay mga halin ana nila tungod kay wala gyud na sila di na sila mamalit dayon." So karon na-discourage na gyud ang salesman na moadto sa Italy. And then kay tungod negative lagi kay ang barbero, 'di ba? So niana pa gyud ang barbero na, "Asa man ka mag-stay dito?" So niana pa ng salesman na, Kanina hotel kay mo ni na-book na ako." Ano siya. Sus niana na sa ng barbero na, "Sus sa tanan pa gyud dito ba jud ka magpa-book? Bati man kana siya na hotel. Swerte na lang ka kung makakuha kag usa ka unlan ug usa ka tuwalya." I mean, bati jud lang serbisyo, bati og pagkaon. Again, negative na sa kay ang barbero. So karon medyo na-discourage siya gyud ang salesman and then murag nagyaw-yaw siya siyang kaugalingon and then niana ang barbero, "Ha, nakagi ang istorya." So niana ang salesman na, "Wala na lang ko gisulti sa akong kaugalingon na may na lang kung moadto ko dito at least makakita na lang jud ko sa Pope." So karon ning-bahak ug maayo ang barbero na niana ba siya na, siguro wala jud ka kabalo, no, kung unsa ginaa dito, no. Kabalo ba ka na kanang Pope iyaha ba ng i-meet katong mga higher position, katong mga head of state or katong mga presidente or katong mga sikat, mga celebrity. Kitang mga ordinaryo di kita ma-cater na dito sa Pope. Di ta ka wala tay tsansa na makakita dito. And again, medyo nalain na gid ang salesman and then mokingon siya na di na siguro kumadto. Anyway, after a month naibalik siya siyang barbero and then ang barbero nangutana na, "Oh, nya adto kag Italy?" Tas ingana din ang salesman, "Sus, wa ko ga-expect nga nindot di kay sa Italy. Ato ganing giingon nimo na bati kay mga eroplano? Mo'to'y pinaka-the best na eroplano akong nasakyan. Kabalo ba ka? Sakto kay pag-landing wa gid mi late tanan, wa gid mi na late ato and then nindot akong katulog, lami pa gid ang pagkaon and then safe gid 'to. I think mo gid 'to yung makaingon ko na the best flight gid 'to nako." So karon naghilo mga barbero. Ato gani mo giingon nga hotel nga bati kayo. Nindot ba jud kayo kay ngano, isugat ko nila sa airport pa lang daan kaya expect gid ko na mag-taxi lang ako kay tungod wala ako nagpa-book og ilahang service but libre ra gid ilang service ato and ang pag-abot na ako dito gi-greet dayon ko nila and then nabugid ko'y daghan nga unlan og daghan nga towel. Kung ining nindot kay to akong balcony, nindot kay akong view, makita na ko ang city, makita na ko mga bukid and all, no. So nindot kay to siya ako ang spot. Ato gani mo gisulti nga about Italian nga kabalo ba ka size buntag pa lang daan yung present ko sa akong mga product and after that one sold out. Udto pa lang sold out na ako one. Mo gani mo balik boy ko next month tungod kay kailangan pa kog mga orders which is actually nindot ko ng business dito. So karon medyo ang barbero medyo natamimi and then wala siya gi-expect nga inato dito na medyo gipaningot na noon siya na sige siya gitupi atong mga salesman, no. So niana pa gyud ang salesman, "Kabalo ba gid ka sa tanan pa gyud mo 'to'y pinaka-the best na akong adto dito and na ako'y tsansa na maistoryan nako ang Pope in a private audience." Wala gyud ako nagi-share bisag kinsa ang unsa mong giistoryahan. So karon ang barbero na-intriga and then niana siya na, "So please sultiid ako, unsa man giistoryahan ninyo ni Pope?" So karon niana po ng salesman na, "So katong naa pa mi sa private room, then gitawag ko gikaway ko sa Pope and then paduolon ko niya and then ako sad na-shock ko tungod kay gipaduol ko sa Pope. Pagduol na ako, ningduko ra jud ko and then really it's a privilege to be in the Pope, no. So ningduko ako niadto ko sa carpet, pagluhod na ako dito siyang atubangan and then iyang gibutang ang iyang kamot sa akong ulo. I-bless na ko niya, pero na siya gihunghong sa ako, ah. Ang barber, "Unsa man? Sultiid ako, unsa iyahang gisulti sa imo, ha?" Ingana siya nako na, "Batian na magbuhok oy. Asa ka nagpatupi ani?" Kamot ning hilong ang barbero. So muna siya ang akong point. Na yung mga tao gyud na mga negative kayo and they really want to transfer their emotions sa imuha, no. And napag sa imuha kung imo nang dawato ng mga emotions. Daghan kay nigsulti na ako na ayaw pag Dubai when kay bati kay ang Dubai. Pero bati day kayo sa ilaha, pero dili day para sa ako, ah.
na inisulti na ako na ayaw pag-podcast win o ayaw pag-vlogger. Well, nakaingon ko na daghan kay mga travel videos na ko sa una na wala gyud na-upload tungod kay akong gidawat tungod sa ilang gipang sulti. Well, makaingon ko naa gyud mga negative na mga tao, naa gyud mga tao na they're really good in masking the positive side. And makaingon sa gid ko nga nighttime sakto biya sila tungod kay nauna sila nako. Pero dili gid ay parehas tanan. Kay dili mi parehas og agyanan. So diha matapos akong episode, and before I will end this, let me leave you with this thought that there are people actually they tend to be the great because they have the position of power. They will show you the negative things so that they will show themselves that they're also in the positive side, but actually negative gud tanan. So be careful, okay? Walay makalusot ani nila is because they're really good, but instead better mind yourself or better know yourself instead and have that wisdom. Wisdom is knowing what is right and wrong and be wise and ayun lang pag negative, okay? So I think diha na natapos na ang ako ang episode, and salamat kay inyong pagpaminaw, and ay kalimti basta magluto, maglimpyo, manghugas, mga laba, magkaon, mag-inusara, kaya na podcast para sa imo ha. I'll see you in the next episode and I love you.